Kaibahan man sanda sa mga nagaparade para sa opening Salvo. So haron makita ninyo no, may andaman karon nga sari-sari nga mga uniform. Raya nga mga naka-pink. Kundi ako magsaya. Raya yung mga tagalibang. Saot. Kamusta? Nahidlaw ka mo sa ano? Nahidlaw ka mo sa Atihan? Siyempre. Ay, nabawa ninyo nga kahidlaw sa Atihan. Nagasadsad din kami. Enjoy man ka mo? Enjoy. Ako nagpalit na lang. So, haron yun man, makita uman natin mga gabaligay at mga balloons. Matiyo, grasan na yan sa may plaza, sa poblasyon. Iyon kampe kami sa may gilid. ABL Sports Complex siya sa Makato. Kaway-kaway. Balik kita sa puno.
What music, iya? Mahinaga pa? Hi, sir. Ito ka tama, pagapit kita sa may mga drums.
sari-sari karon nga grupo nga mga nag-participar sa sad-sad sa Kalye iya sa opening Salvo Makato Atihan Festival 2023. Kira ilang ani? What at panda? Sarap din, no? Masalado. Sarap din, sarap din. Huwat-huwat pagin kita. Bilang grupo pagin na mag-aagi. Iya sa may frente. Simbahan, Catholic Church. Iya sa Makato. So haron so far mga katodo mga grupo nga mga nag-participate sa daya ka nga sad-sad para sa opening salvo iya sa Makato Atihan Festival. So sa makaron hara makita naton kaabo nga mga tawo no. Kay man after 2 years imaw pa lang nagbalik. Pero makaron daya nga selebrasyon. Makitaan man nato as usual do mga nagabaligay at mga lobo. Kapareho man sa mga nagtaliman nga mga ati-atihan festivals, nag-opening salvo, of course, sari-sari, ka mga individual aton nga makita. May nga mga dalaga, may mga nanay, may mga lola man iya, may mga unga. Oo. Up to mga 1-year-old pa siguro na iba kara no. Iyagon makaron pamantaw, nakikipamati man sa Beat It Drums sa Ati-Atihan Festival. Hi! Live kita makan sa Radyo Todo. Kamusta experience? Magaoy kung may unga. Magaoy. Pero ano, nabuong man rin yung kahidlaw sa Ati-Atihan Festival. Siyempre. Nag-enjoy man mo, ma'am? Oo, siyempre. Wow. Babay na! Bye-bye! So haron di ba nga mga grupo nagpahuway yun sanda sa pagtiyog iba sige gihapon ito man sanda sa pihak nga part. So haron kanya-kanyang selfie ro iba-iba nga mga grupo. Iba-iba man yung mga street foods ra atong yung makita iya. May mga cotton candy at kung ano-ano pa. Actually no may food festival manhingan hindi na kung tama rakon karon nga pagka Dom, oo. Hinduna, alas 6:30 gali, no? Ro opening of food court na with acoustic band. Hinduna, alas 6:30. Pero bago ron, alas 4 makarait hapon, ro State of the Municipality Address. The first 100 days of Mayor Ramon Anselmo Martin de Legazpi III. So, doon sa bilog sa mga ginaabangan
It mga makatunoon, makaroon nga hapon. So, di ka na lang, anay, siguro mga katodo, no? Mga nangan, manumbalik, kuman kita para sa Soma ni Mayor.